Mayong buntag, mga igsona ko na sa Ginoo. Welcome na sad kamo karon sa atong bagong vlog sa Jesus Dual Nature. Vlog nga naa na karon sa YouTube channel. Okay, universalism kini nga pagtulunan nga ang buti pasabot nga ang tanang tao kon maluwas. Ang maimpierno lamang igsuon ko ang si Satanas o ang mga iyahang mga demonyo o ang sala igsuon nga gihatag kanato o kanang sala mauna ang ilagpot sila ngadto sa linaw nga kalayo o pero dili na literal nga kalayo igsuon ko ingon ana na ang pagsabot sa Biblia. Okay, kini ipaybalo nako kaninyo nga kini walay iglesia nga nagpaluyo ani walay iglesia, wala ko mo promote og iglesia nga mao ni kay universalism view ni og kini nga universal view nako mga opinion lamang kini nga nakabase gayud sa Biblia. Okay, dili kay ingon nga pili-pilion lang nato ang nga kasagaran ani nga wala masabti kayo og lawom sa mga magkadaiya nga mga pastor, mga professional pastor kay ngano nga dili sila muuyo na ng universalism view. Kay dili ka man kapal na peane. Okay? Kay mga professional pastor mo kamo pero sa kuha wala may nagsuldo na ako ana. Di ba? Ingon ana igsuon ko po sa paminaw kamo mayo kay dili kamo magmahay kini sa inyong kalangan sa pagsunod ni ining atong Jesus Dual Nature vlog. Amen? Ayaw na sa mo pag-imin. Ano na, di ay. Kadtong mga hindi nakakaunawa ng Cebuano, puntahan lang ninyo, i-search lang yung sa aking Facebook page, yung Jesus Dual Nature Theology. Ang mga articles doon ay pawang English language. So hala, welcome nasad o atong sugdan kini nga atong isgutan nasad karon nga i-prove nako ang Trinitarian Jesus Dual Nature nga universalism view o daghan mga teksto kini nga atong naray isa ka teksto nga ato ang basahon nga akong komentaryo og bugawas kini nga ang tanang tao po maluwas. Okay? Okay. Ato ta sa episo 4. Okay. Versikulo kapitulo 4 mga versikulo 4:6. Mura ni ako ang ipaambit kaninyo. Nagingon diri si Pablo kini sulat kini ni Pablo ngadto sa mga magtotoo. Kinanglan na ay konteksto gyud ang pagbasa. O di na ito kay putol-putulon para masabtan ninyong kamatuoran Tanawa kay Bible komentarista kita. Okay. May usa lamang kalawas o usa ka espiritu ingon nga may usa lamang kapaglaom og alang niini gitawag kamo sa Dios. Ato dayon ni komentaryuhan kining sulti. May usa lamang kuno kalawas, usa ka espiritu ingon nga may usa lamang kapaglaom ug alam ni gitawag kamo sa Dios. Kini ang gitawag kita. Ang tanang tao gitawag man tungod sa pagsangyaw sa maayong balita Kanang maayong balita igsuon ko dili ni palaya sa uban nga daotang balita to. Kay nganong daotang balita? Kay ang nili mo to sa maayong balita na ilabay daw sa impierno dili na maayong balita ang maayong balita kining ako ipaambit kaninyo. So kini igsuon ko ang mito mabautismo nga sa Espiritu Santo ato ning kuanon niya. Pero ang nabukos sa kadawas igsuon ko dili lamang ang gibukos igsuon ko ang mga anak sa Dios atong mga gihatagan og Espiritu Santo. Kaya timan niya nga dili kasabot ang kasagaran ng mga pastor, mga professional pastor tungod kay ang ilang pag-interpret wala man sila naibalo sila nga dual nature si Kristo. Pero kinahanglan mag-interpret kita sa Bible adto nato ang
ang linti. O, nga magkasabot tao yung sabadi ay si Kristo. Kay si Kristo lamang, diha kang Kristong pagkatao, masabtan nato ang Biblia ug unsa ang kamatuoran, ang espirituhanon nga kamatuoran. So si Jesus Christ dual nature. Okay? Si Kristo tinuod nga tao sa anuman kay aron niya duwason ang tanang tao dito sa cross o ang tanang tao igsuon ko nabugkos na kabig niya sa iyang pagkaanak sa tao. O wala na'y kondisyon na igsuon ko kay ang tanang tao pohon maluwas kay iya namang gipagabat yan ang atong sala kay pohon ini kabanhaw nato ang atong bagong tao na ang ato lang daan pagkatao nga mao ang sala mao na ito ipalabay sa impyerno tanan. Pero dili ang tanan mga anak sa Dios. San man siya, san God siya, 100% human, san man 100% po siya nga God. God siya sa una pa nga wala pa siya nagpakatao. Kaya ang Ginoo ang Dios, ang triune God dili na siya walay lawas na, omnipresent na, kay espiritu na dili makita. Og siya ra ang sa triune God, siya ra ang nahimong persona gayud nga tinuod nga nakita nga nahimo siyang anak sa Dios. Nganong giingan siya anak sa Dios nga ang Dios dili man pamilya. Okay. Tungod kay nga no pagkatao niya ay siyempre kay miagi siya kang Maria ay nahimo siyang anak sa Dios. Okay? Ang amahan na po, bisan wala to yung man sa triangle, kay pareha equal sila sa wala ba magpakatao si Kristo, equal sila. Ang nagpadala niya, mauna po iyang gitawag nga amahan. Okay? Okay. So, mao kini igsoon ko kini. Kinanglan mo to ka. Kaniya. Kay aron kay igsoon ko makadawat og ganti nga gitawag gingharian sa Dios kanang dynastic kingdom of God anak igsuon ko. Ang kadto lang magpabilin diha sa pagtuo maura pohon ang makadawat niya ana kay aron maghari uban ni Kristo pagharian niya ang tanan mga tao nga wala mo tuo. Tanan reliyon igsuon ko iyang pagharian. Walay bisag usa nga mawagtang mao na ang nagbugko sa kalawas pero duha ka klase. Okay, ang mga anak sa Diyos o ang mga anak sa tao. Okay, klaro? Ay, klaro ha? Mayo sa lamang ka Ginoo. Timani ha? Naayo sa ka Ginoo. Kinsa man ang Ginoo? Si Kristo. Okay. Kristo, isa ra gyud ang Ginoo. Pero, ngano po, nga nag-ingon, ato na, mayo sa ka Ginoo. Ang mga modalism, ay, amen, amen, amen. Amen. Modalism. Ang buti pa sa buta ng modalism na siya ra gihapon ang amahan, siya ra gihapon ang anak, siya ra gihapon Espiritu Santo tulo kuno ka manifestation. Sayop na mauna na nga mo gawas ang mga kulto na ana nga mga leader. Pareha kang kibuloy nga siya na daw kuno ang anak sa Dios, appointed son of God. Igsoon ko kibuloy nga kitang tanan nga magtotoo mga appointed son of God kita, sons of God. Gipili kitang tanan sa Diyos tungod sa pagtuo kang Kristo, dili kay ikaw lang. Pastilan, luuyan tao ng mga membro yana. Giulipon ni kibuloy sa sayop nga pagtuo. Kamo po mga Pentecostal nga mga modalism, inyong manggod gi-brainwash si kibuloy nga inyong membro sa kanang United Church, United Pentecostal Church. Usban ninyo na igsuon ko. Aboy no dili na mausap kay ngano dili mo kakwarta. Okay? Di mo kakwarta aning ako ang kung musunod mo niining ako ang universalism view. Okay. May usa lamang ka Ginoo si Kristo na. Usa ka pagtuo. Tanawa usa ka pagtuo ra. Dili kay daghan tag pagtuo. Kaya o usa ka bunyag. Tanawa gisgutan nako tong isang adlaw kung unsa ang bunyag. Ang bunyag usa ra. Walay labot ang tubig. Ang bunyag ni Kristo sa iyang dugo, mao na ang nagbunyag sa tanang tao. Gibunyagan kita. Apil ang mga bata, anak. Gibunyagan sa iyang dugo. Pero dili ang tanan nga gibunyagan sa Espiritu Santo kalayo ni Kristo. Keng kalayo, pag antos man na. Dili ang tanan, pero usab, duha man na ang iyang gibunyagan usab,
ang mga anak sa Dios nga may tuo o mao nang sa Pentecoste panahon sa Pentecostes nga nagsulti og magkalain-laing mga pinulungan o kay sa pakipuy-an siya sa Espiritu Santo o kanang bautismo sa Espiritu Santo mao na ang magwagtang sa sala nato kitang mga magtotoo nga naa si Kristo o ang Triune God ang Espiritu Santo naa kanato ang Trinity naa si Kristo Amahan o ang Espiritu Santo nga mao'y maghugas sa atong mga sala nga sa atong kasing-kasing na mabasa sa 1 Pedro 1 nga to ba sa 5 wala ko masay basta kay naa na diya di na lang nato ni adtuon nga teksto. So igsuon ko ang tubig paghugas lang nato physical na to siya iara na sa mga Hudiyo ritual ra na seremonyal lang nga balaod nila nga gikuha nato kitang mga kuan kana kitang mga Kristiyano pero ang labing tinuod ang pinaka-importante ang kadtong iyang bautismo nga pag-antos dito sa krus nga gipasaylo ang tanang tao. Amen. Adili ka mo amen kung pastor ka nga oh, kung ordinaryo lang ka pastor, paminaw kung dili ka pastor ha. May usa lamang ka Dios o Amahan o tanawa ang Ginoo kani may usa si Kristo to. Oh, nga makita. Oh, makita gyud siya kinahimo siyang tao. Ginoo ang tawag siya. May usa lamang ka Dios o Amahan sa tanang mga tao. Dili kay mo ingon nga ang mutuo lang tanang tao igsuon ko. Okay nga no. Siya man na naghimo sa tanang tao. Okay. Mao na may usa lamang. Nga mao, pero di kasabot kay mingon na duha na. Ay mao lagi na kay mga literalismo. Igsuon ko kinahanglan i-interpret ninyo kay di madili na mga yanong nga mga pulong kay figurative language and symbols man kinahitanan na kinahanglan nga aron pagsabot igsuon ko sa Biblia ato kining ipadulong sa espirituhanon nga paghubad nga mao ang yanong mga pulong mao na nga akong programa igsuon ko nagyapon diri ang yanong mga pulong gyapon na sa ko ang kanang sa tawag nga Radyo Sangyaw page okay i-search gyapon ninyo to pero Bisaya lang mga wali na to kay radyo ministry to okay yo di na ta padayon ta. Labaw sa tanan ug naa sa tanan. Okay. Kini diri ra kita aning sais mao na nagingon may usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanan mga tao. Siya mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan mga ug anaa sa tanan. Igsuon ko kini naa sa tanan. Igsuon ko mao na ning akong giingon nga universalism Dios. Universalism nga pagsabot. Makasabot kita ana nga tungod siya ang nagluwas sa tanang tao ipadala niya si Kristo nga aron ni halad karnero nga gihalad ang di ba si Juan ningon pagkakita niya sa 1:29 kang Kristo nga nagpadron aniya na ang karnero sa Dios nga magwagtang sa sala sa kalibutan. Oh. Nga magtanong ba? Wala. Moingon, murag wala man kay napamanta sa pagtos. Tinuod na pero pohon pag-abot ni Kristo kay niya pa man kita sa may kamatayon nga lawas, makasala pagyapon kita, pero pag abot ni Kristo pag bagong lawas ang atong daang pagkatao daang lawas, ilabay to sa impierno nga nagdilaab nga linaw nga kalayo nga dili na literal nga kalayo. So mga igsoon ko diri lamang nga kukutob kining ako ang pagpaambit kaninyo niining akong kining Trinitarian Jesus dual nature universalism view kung diin atong ipakita igsoon ko ang mga doktrina dinhi sa Episode 4:5 nga naa may usa ka Ginoo nga mao si Kristo o tanawa nga nagbugkos kanato
og nayo sa kamahan nga naghimo sa tanan butang og mao siya pod ang nagluwas kanatong tanan. Okay? So, diri lamang ang kukutob mga igsuon ko, nini nga akong pagpaambit kaninyo. Kini si Brad Lando Ligaspi, nagaingon kaninyo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hantod na lang ko sa sunod. Higayon, magkita kita igsuon ko. Amen. Amen.